Ako si Christine. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, nothing's gonna stop us now. Lapas pa kaayo, oh! Handali na mo! Barato na lang kita rin napita, mga madam. Sige na! Tin, tagpilang kilo sa bangos. 200 na lang ako hatagin ni mo, ani, day. Hala, sa daan na, uy. 150 na lang na, uy. Grabe, sad. Hapit naman na sa mo pangayoon, uy. Wala may ginansya, anak, day. Pila raman ng 50 pesos, uy. Sige na, good. Nah, pasensya dyo kayo, day. 200 na yung last na kung mahatag ni mo, ani. Muna dili ka mo sensus kinabuhi. Hindi mo gagkapahangyo. Ha? Hangtod sa hangtod na lang gid mong ingon anak si mong inahan. Mamaligya og isda. Manimahong lang si pobre. Onya ikaw? Gidatuan ka nimo? Nagsige naman gani kag panghangyo? Hangtod sa hangtod na lang sa kang dili maka-afford sa tag 200 nga isda. Animal ka! Uy! Ari! Ikaw ha? Ikaw ka gito sa kulat? Noon sa amin tao ka, Christine, oy. Imo man itong gitubayan. Nahibaw bitaw kag urusa to kag gamay utog tong bayana. Makalagot man kung kaayo pa. Nakaminos siya sa tong pamilya, good. Walang untot to nimo tubay. Hibaw ka, nak. Ang angay yung buhaton, imong ipakita nila nga sayop sila silang pagtuo. Nga dili hangtod sa hangtod nga yun ani lang ta. Ilabi ka na. Dako pa kayo kag chance nga maasinso kay bata pa kay ka. Unsa ka kung... Mangita na lang kung afam pa, no? Kanang foreigner ba? Nabuang ka ba, Christine? Ha? Joke ka pa, oy. Suko lagi dayon. Magig ka, Yads. Kinsa lang kayo imong ingnon nga, mangita kag afam. Patawagay na sila ni mo na. Malingaw mo kung magtanaw sa ilang mga reaksyon niya, good. O sa pa, dili na mahitabo, no? Yung mahadlo kong foreigner, uy. Kalisod ka kung magsigig English, no? Maong dili gid ko die, never. Uy, ayaw ba istorya ba't na boss dahi? Kay basig suwayan unya ka sa kapalaran. Aw, suwayi lang niya. Christine, anak. Narabay nangita ni mo ganina. Kinsa man, ma? Classmate man kuno to nimo sa una. Pero ingon siya nga mobalik ra kuno siya unyang gabi eh. Kinsa man ka, ha? Hi. Lance? Pero saan ka na ulit diri sa Pinas? Last week to eh. Karoon ko makasuroy ni mo kaya sa busy mo kaag. Musta lang? Okay ra. Ikaw, kumusta? Yeah, in love ka pa mo. Hoy, amaw. Kadugay na to, nanguyab ka na ako, ah. Joke, Ray. Bitaw, ninyo ulo na ko eh. Ikaw, kumusta? Aw ni, no boyfriend since birth. Ang mo ba? Eh, ako yung amigo nga, nangita ko uyab. Pilailat ka. Kristen, si Rev. Bro, this is Kristen, my friend. Har. Hi. Uy, Kuya. Kristen. Mahilas ba na akong amigo, ha? So, maglabi may kang nagkanagtutok. Ikaw ba? Umang ka mag-ingon, nga gwapo man di ka na imo amigo. Kulos alag ka na hilig pa rin, eh. Karon lang. Lance, gwapo kay siya, Lance. Oh, salamat. Kasabot di ay ka? Kamay lang. Patay. Huwag man ka mag-ingon, uy, Lance. But it's okay. I like you, Christine. Rave. Maunay akong giingon ni mo. O, tanawa. Imo lang gikaon ang imong gisulti. Buotan man sa Yatspi. Unya, gwapo pa cute. Kisa may dili makagusto niya, uy. Anya, kamo na ha. Uyab na mo. Sige ramig kuyog-kuyog, pero... Siya manguyab na ako, uy. Ay, murag. Di na uso nila panguyab, day. Diretso ninyo, Rayla. Ha? Marry me, Christine. But we don't know each other pa man, Rave. I don't care. I like you so much. And I think I'm falling in love with you. Rave. Usa.
Magpakasal na mo, una siya mabalik sa nasod. O pa. O gusto niya nga, liho ko na ko ang tanan ako mga papeles kay gusto niya nga makaapas pa dayon dito. Christine, anak. Sigurado na magyug ka sa imong desisyon. Basin og nakalitan lang mo. O basin isugot ka lang para mahawas to sa kalisod. Pa, nakagusto sa ko ni Rave. Oo, nagbinuang ko sa una nga mangita na lang kog foreigner nga mo'y makapahawas na to sa kalisod, pero ay, binuang ra to pa, uy. Kani tinud-anay na ning ako ni Rave pa. Murag na in love na sad ko niya pa. Oh, sige. Unya, pero saan ba lang yung plano nga magpakasal? Congratulations! Oh, thank you. Salamat! Thank you. I have to go, Christine. I'll wait for you, okay? Okay, Rave. See you. I'll just send you money. I love you. I love you too. Masuya mo lang sa taon. Huwag ipita ko magdahom yats nga sa foreigner ko pa uli. Pero Yans, pangutana lang ko ni mo, ha? Hmm? Love na ba yung daddy mo siyo? Oh, yats. Love na nako si Rave. Maong, wag ko magdodoha og process sa mga gikinahanglan para makaapas ko na dito. Ug samtang niapa ko dire, padayon ang gyapon ko sa akong pagpamaligya sa merkado. Dili na ko hilabtan ang kwarta iyang ipadayats. Isda mo diha! Labas ka ayo! Mga madam! Oh. Nakabana to atog afam, pero sa merkado na gihapon pa uli. Huwag rin ko masayop. Ingon anak na lang gid ka hangtod sa hangtod. Wala kay kailangang mabuhat? Sige na lagi kag panghilabot sa akong kinabuhi. Nahibaw ka ba unsay mga tabi, Christine? Imong gituyo nga nakigminyo ka dayon sa afam para mahawas kas kalisod. Ha, manggamitay ka. Wa ko'y labot kung unsay kasulti ninyo, uy. Kay nahibaw kong unsi tinuod. O sige, daot ako ninyo tangan sa ginhawa, wa ko'y labot. Ayaw sila tagda, anak. Ang importante nga dili tinuod ang ilang gipasangil di mo. Nga imo lang gigamit si Rev. Ay, usaon nga daghan man gyud nga machismosa sa itong lugar god. Ayaw ka bala ka pa. Maningkamot ko nga mahawa taning lugar, ha. Dili ko musugot nga ako rin mo larga sa laing nasod. Dadon tamong duha si mama dito pa. Salamat, anay. Yes, ready na kita tanan. Makalarga na gid ko. Makaapas na ko ni Rave. Oh, finally. I miss you, Christine. I miss you too, Rave. Maayo kay naabot ka na di anak. Oo pa. Og na ako'y good news ninyo. Usa man. Gusto ni Rave nga paapason mo diri. Liho ka din ng mga anging lihukunan pa. Og diri ta magsugod nagbalik sa atong kinabuhi. Salamat, anak. Looking in your eyes, I see a paradise. Nahibaw ko nga lainon gid pagsabot sa mga tao ang among relasyon ni Rave. Pero wa na lang gid ako panumbalinga. Ang importante, nga malipayon ko kauban ang akong bana o pamilya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Christine nga nagtago sa address sa Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan, nothing's gonna stop us now.